No. Ginagawa mo. Mao ni resulta aning ligid nga baga pa. Tanawa ra gud oh. Ato na ning baligid-ligiron kay sayang man di pa man ta ilisan niya. Ilisan na lang kay naguba na. Unsa man ning klase nga ligid. Ganahan pamuan mo gamit nga ligid. Ganing klase nga dali ra kayo maguba. What? Adto na lang ta sa baratuhon. No, tama ko dili. Sus, saan pa man eh? Di ato na lang paligid-ligiron eh. Nga naon di ay, para mapuslan. No? Oh, isyat. Oh, shot. Wow! Nga niyo na lang. Huh? Oh, kung sa pilain gamito na ni. Diri. Sudman. Kuhaan ka ng isa. Ana. Butang ka diya. Ana. Oh. No. Ala. Oh. Gamit kayo ni. Ha.